manok ka, kanugon o gihawon. Anugon? Nga naman? Kisa may dianog na nani nga. Ay, ingon sa kong lolo, basta ang himbes kino magsinoknap, may kuno ni klase. Napay ko sa stress media. Kisa may dianog ng tao na niya, ay kinagbarog. Barog tarong niya, naunsan. Na, good. Uy, dagan masag kang buhanga ka. Imo lang ihawon day. Ihawunon naging tao ni Bayoy. Tanawa ra ko bibe. Kisa, ang alkohol na ka. Yate ng buhanga ka, oh. Matay ba na? Sinyalan kig tiil katama kog gite. Napay muta ay, muta. May klase ba ako to na kumigo kay basi na si Kailis ani ba? Hoy. Dua ko kilisan eh. Sige. Padali dito. Napakainit. Ang adlaw napatubang sa dahil sa ato. Ano ko bahin ko dito. Alis ako. Hoy bay. Wa ka inita na bay? Init kayo eh. Bay. Lasuwang bayo. Bay. Si kuan ba si Bay Sutsut ba? Naihawon nga manok yan indot kay klase. Basin pwede to ni Milos dan bay na kay manok dra. Ubay na ako yung manok ra. Usar man nakabok kong manok bay. Ilam to nang iyang pailisan day. Usar ka buok? Why problema na? Usar ang puto ya, pero nindot kay klase. Bilis din nindot magana klase pag manok. But ba na mo bay eh? Ay si sagbat dira. Binotbot bay nga. Nya bay, nindot man katong klase bay. Nya ang himbis ato. Nindot kayo. Sakto kay na kung manok ko kay para pang ihaw na. Ilis to to. Dira bay. Dira. Nadi ako manok. Nindot kini manukan ako eh. Dira. Nindot kini ko manok eh. Ihaw nun gini siya. Yo, Nindot man katong Mga himbis ato klase, si oh. Ilis eh. Ako siguro bay. Katlugon pa jud. Tara. yung ka bot-botan. Ay salamat. Mailis dan taon ni among manok. Balungon biyan jud kayo ni tuktok ko no. Sigyaw. Sigyaw yaw dira dadaan eh. Aso ko sa Nadri ng balay ba? Nadra. ilis dan na siya. Grabe. I need body. Mo na yung pailis? Mo na nagingon. Mo na akong gingon sa imo nga nay magpailis. Dindot kay klase lang man ako. Puti pag nay sinyal sa lubot. Ket Sinyal si mong kagarang. Musa may nakasinyal na sa lubot. Kalampate si itim, mga ganun na. ingon sa kong lolo. Basta mulihog na na lubot, sinyal na siya. Di bay. Nang sinyal yung kandra. Nindot mo ka naghimbis bay. Kung nailis oh. Hindi kay Kimbis bay, pero murag lugi mong kuha ni bay. Doge. Kisa ba di malugi na osos. Kompleto sa dagang. Kompleto sa imbis. Ang inyo kay muram nag-COVID mangguro ng manuka na. Kaskaro. COVID ikas karo. Pero yan nun mga nanyo di ato nailisan. Iyan mga sada. Nungasa man ang lupot oh. Mo jud, imo ra mo kanang ihawon. Ni, pwede na nimo ipailis dan siya. Kadako ka na ihaw. Dako si mong kagarang. Dako ka ng manok ka. Sunod pa adlan na mo ihawon ta ang manok. Nga ka na may pailis. Dako pa kag magasto na. Aw, hala, di ka magigilis. Mahal na gapuin da. Sikad ko na bay. Sikad ko na to bay. Ablet diyan eh. Mataas na atong suligala. Mataas na atong sugilanon. Ato na bay. So what's up mga kajesu? So what's up? So happy birthday Kitty Bay. Happy birthday Kitty Kitty Bay. Bay. Shout out. Hortelano family, Dungoran family, Biran family, og sa Bandal family. Og Oh. shout out kang Kenneth Camco. Shout Shout out. out sa nag-donate sa manok. Thank you, Shout Kitty Bay. out. Shout out sa damay manok.